Bata nga nag-edad pa lang og usa ka tuig nataptan sa COVID-19 sa barangay Pardo dinhi dakbayan sa Cebu. Asa kaha niya nakuha ang virus? Atong sayran pinaagi nining report. Gipaubos sa lockdown ang usa ka sitio sa Pardo diin nagpuyo ang bag-ong COVID positive nga mao ang 1-year-old boy. Ang mga ginikanan sa bata pulos negatibo sa COVID test. Apan nagtuo ang barangay official nga ang inahan sa bata nga adunay kaila nga COVID positive nga taga barangay Inayawan ang nakatakod sa bata. Posibleng ang kagaw mitapod sa inahan ug mipilit ngadto sa iyang anak nga masuso. Ang mama ni ining bata mo dunay kontak atong nagpositive sa Inayawan. Since ang kaning iyang asawa atong nagpositive igsuon man ni ining babayana. Unya pareha sila og negosyo, maninda sila isda. Kuyog sila pasil. So pagbuto dito sa Inayawan na abot gid sa atong una-una nga ang katong mga sa contact tracing na nga doon na gid sa kauban ato nga posible gid nga magpositibo. Ang mga barangay officials ug ang mga silingan sa bata ang mihatag og ayuda kanila aron dili makagawa sa ilang compound. Hinatdan sila og pagkaon ug uban nilang panginahanglan. Ang barangay taon na ning kamot gyud nga maka-provide ni og pagkaon nila kagahapon ato tong gipahatdan sila ang tibok compound mo atong gipadadaanan sa no. Hugot nga gibantayan sa komunidad ang dapit aron dili mo katap ang virus. Apan awhag sa kapitan sa barangay sa ubang mga tawo nga dili tamayon ang pamilya sa bata. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.